Good morning, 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 good morning. Bangon, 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 bangon. Bangon na mo diha, mga higalo. Ayong buntag, mayong kabuntagon sa tanan nga mga naglantaw karon sa tuang Facebook Live, mga naminaw karon sa radio. Kumusta mong tanan mga kahigalaan? Welcome diri sa atong pagpanag-uban lanog sa buntag mga higala. Kumusta nga to mga pinangga diha? Nga mga wa na nagpangga. Unsa ba ni? Maayong kabuntagon adlaw nga Martes, Oktubre 10, 2023. Og kumusta man ang tanan? Ilabi na gyud ang mga nakabagdok sa 090 gabi mga higala. Mao ang resulta kagabi sa 9 PM draw ang 090. Daghan kayong nalipay mga higala, mga pinangga. Daghan pod kayong salamat sa mga nag-text nga mga nakadaog. Congratulations. Atong gihatag na Domingo sa gabi. Special para sa Visayas ug Mindanao. Nibuhagay kagabi mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Rambol mga higala. So congratulations. Ato rin ang video din atong gi-post mga higala, mga palangga. So naa siya ay 4,100 live viewers. Na 4,100 views mga kahigalaan. Video post raman na. Inyong makita diha mga higala ang 009. Kung wa mo kakita makaingon gyud mo burit. Kung wa mo nahatagan makaingon gyud mo burit. Pero natagaan pa mo, wa pa po siguro maingon gihapon mo burit. Kaya ang inyong naong murag burit. Mga higala, mga kaigsuonan, no? So, sa tanan nga mga naglantaw diha, salamat kaayo niya mga sharer nato karong buntaga. Daghan kayong salamat mga higala, mga pinangga. So karon, mga kaigsuonan, mudawat tagtawag sa mga naminaw karon, diri lang mga pinangga sa 0905-407-7269 0905-407-7269 mga palangga, no? So, diha mo tawag sa 0905-407-7269 mga pinangga, no? Haron di mo magkaingog burit, hala. Mga higala, lantawan ninyo tanan akong hatag mga pinangga. Daghan man kayo tang sa dilang na may special diha. Pamilian na lang ng special diha. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Akong gibutang diha special sa Visayas ug Mindanao. Mga higala, mga pinangga, no? Unya mga kahigalaan ni buhagay kagabi, congratulations. Unya salamat kayo sa mga nakadaog nga nag-text. Mga nakadaog mga higala nga nanawag. Daghan kayong salamat. Mga kahigalaan, ang mga wa kahibalo anang 009 makong gihatag ana. Nigawa 090 kagabi. Unya katong gihatag nato nga 646 target kayo. Moingon gyapon sila burit bisag nakakita sila. Mao na. Kaya ang ilang naong lagi naingon na nagburit. Polo sa na burit ilang makita. Mga pinangga. Kanang nag-comment og burit mo sa nay buriton.
mga kahigalaan, mga kaigsuonan, unya doon na ko ihatag karon nga dili na ko ihatag og usab unya mga higala, no? So sa makalantaw lang buntag, makalantaw lang udto, makalantaw lang hapon. Sa ganahan ra mo po. Sige, onya ala 5:13 na kini inyong Tatang Melchor mga higala. Music sa ta mga pinang ato oras maghigala alas 5:17 na sa buntag, buntagon mga pinanggas tanan nga mga naglantaw. Salamat kayo. Og shout out maghigala sa tanan nga mga naglantaw diha mga pinangga, no? Sa mga naniid lang mga pinangga. Sa mga kuan gyud kining followers gyud, no? So wala ta mga higala atong gi-mute kay maulang, no? Ha? Akong gimiyot ang audio kay ma-BLOCK unya ta ni FB. Hello ni Ma'am Edith Inohaldo. Good morning tang watching from Dumaguete. Wani absent si Ma'am, no? Mulantaw gini kada buntag, no? Ma'am Lorca unya ni Sir Edgar Wizan. Good morning tang walay migawa sounds imong live nga songs. Wala jud. Kaya ako man gimute. Ma'am Jeline Kison walay tingog. Wa gyud. Charlene Nobada, good morning tatang, good morning. Ni Ma'am Edith Inohaldo, good morning.
Good morning ni Ma'am Angel Mapalo. Good morning tang watching from Mindanao. Ma'am Vivian Silaga Buntoyan. Good morning tang ni Ma'am Dingding Ilombaring. Good morning tang Ma'am Judith Apaw. Good morning. Ma'am Liza Saison. Good morning. Panghatag tang, pangkalag-kalag tang. Sige. Ma'am Ching Kagaanan. Mayong buntag tang shout out watching from Kuwait. Okay. Si Ma'am Ching Kagaanan kada buntag po ning mulantaw mga kahigalaan magigsuonan. Nani siya sa Kuwait. Mga higala. Ma'am Elsa Igos Reyes, good morning tatang. O sige, good morning ni niyong tanan dia mga higala. Ma'am Ina Dakay Dilantes, good morning. Pirmi puning maglantaw gikan dia sa Mandawi, Cebu mga higala. Mandawi City, Cebu. Onya ni Ma'am Susana bye-bye. Good morning tang. Onya good morning ni Ma'am Cha Pinida. Good morning tang from Bohol. Sige. Salamat ha. Good morning ni Ma'am Annabel Bartolome. Good morning. Sir Ronald Cal. Good morning. Good morning Ma'am Mildred Bariliano. Good morning sa Cebu City. Good morning ni Linera Nubaba. Good morning. Sige, daghang salamat sa mga naglantaw karon onya katong mga magpa-shoutout diha. Comment lang mo. Hello Ma'am Injet Dalumpinis Bustrillo. Good morning tang watching from Dawis Bohol. God bless sa tanan. Sige, good morning sa mga taga Dawis Bohol. Mayong buntag ninyong tanan mga kahigalaan, mga kaigsonan, unya mga higala. Daghan kayong salamat ni Ma'am Maymay Sigara Pardilio. Good morning. Naglantaw si Ma'am Maymay karon. Sige mga pinangga katong mga magpa-shoutout diha, comment lang mo ha. Ma'am Nerdy Silang, good morning tang watching from Bayugan City. Good morning si Roland Abilino, shoutout sa Minglanilla. Shoutout ni Ma'am Rafa Ordes, good morning watching from Quezon City. Good morning ni Ma'am Renisa Brigundo. Morning tang watching from Cebu. Sige, good morning sa tanan nga mga taga-Dakbayan sa Sugbo. Shoutout San Remigio GC tang. Sige, good morning ni Ma'am Lilin Gupio, ni Ma'am Dolores Helbero. Morning tang og sa imong pamilya, sa imong baby cute. Okay. Good morning ni Ma'am Heren Muskisa Canilio. Good morning tang watching from Sambuanga, Sibugay. Good morning ninyo dia Sambuanga, Sibugay. Mayong buntag kaninyong tanan mga kagalaan. Ma'am Marisa Kagampang Madria, morning tang. Good morning. Sir Dexter Lapora Pirocho Lodge, good morning. Watching from Josefina Sambusor. Congratulations sa mga natagaan dahil nako sa tanan nga mga nakadawat sa 090. Ma'am sa mga Kimberly GG. Good morning tang. Shout out watching from Dawis Bohol. Okay, good morning ni Ma'am Marisa Kagampang Madria. Ni Ma'am Minda Iwares. Maayong kabuntagon tatang M. Good morning ni Ma'am Marivic. Nya pa shout out boy dalanon sa Cavite. Shout out ni Ma'am Raquel de Los Santos. Morning tang watching from Punta Ingenio, Lapu-Lapu City. Good morning ni Sir Brigundo Diosano. Good morning tang watching from Manila. Sir Alfred Milan Coliko. Good morning boss from Talisay, Cebu. Good morning ni Seria Nita Kahapay. Good morning tang watching from Malitbog, Southern Leyte. Sige. Sa mga taga Malitbog, Southern Leyte, good morning ninyong tanan. Mga kaigalaan, good morning ni Ma'am Susan Kaal. Good morning ni Sir Jolito Limbagan. Good morning ni Ma'am Jessica Carpio Gregorio. Good morning watching from Pasay, San Roque, Zamboanga City. Good morning ni Ma'am Imalin Montesino. Good morning tang watching from Sambuan. Good morning sa mga taga Sambuan. Good morning ni Ma'am MJG Yang. Good morning Idol Tang, have a blessed day. Good morning ni Ma'am MJJ Yang. Ni Ma'am Arlene Tabanera Tabigi, mayong buntag tang. Good morning ni Ma'am Angel Mapalo. Good morning tang, panghatag number pang birthday sa akong bata karon. Boss Bonbon Fernandez Canilio, good morning tang, shout out from Ipil. Ma'am Amorlena Jimenez, good morning tatang. Good morning Ma'am Amorlena Jimenez. Sir Robert Siglos, good morning. Watching from Ormoc City, Leyte. Good morning. Bayong buntag ni Ma'am Ningning Ochabis. Good morning. Good morning ni Juby Talad. Good morning Sir Tang, watching from Dipolog City, Zamboanga del Norte. Congratulations sa mga nakadaog 090. O niya lain pang kadaugan mga kahigalaan para sa mga solid tatang Milchor. Hello ni Ma'am Jarly Pitugo, watching from Iligan City, morning tang. Good morning mga taga Iligan.
Ni Roel Skirabadon, good morning. Ma'am Linlin Kunil, good morning tang from Mandawi City. Okay, good morning sa tanan ha. Comment lang mo mga gustong magpa-shoutout mga higala, mga pinangga, mga kaigsonan ha. Okay, kay ato ning i-shoutout mga pinangga. Pwede mong matawag sa 0905 407-7269 0905-407-7269. Ayaw siguro na hunaan ang utang, mabayaran ra lagi na. Buntag pa kayo sa'yo, utang na yun-huna. Ang uban, naguna-huna, unsaon pagbayad ilang utang. Ang uban, naguna-huna, unsaon na sa pagpangutang. Pastilan mga kahigalaan. Sige, atong oras, alas 5:24 na. Music sa ta mga higala.
Badjan, taga Alegria, mga higala, pastilan. Paam din ako naabli ang audio. Okay, mga kahigalaan, mga kaigsunan, o niya, no? Mga taga Facebook, ha? Inigmatan ninyo ang inyong espesyalon kanang inyong banag inyong asawa. Ilang kaya nga atong special ba pulos lang yun numero. At adi shoutout to usab kay wa to madunggi ganiha. Good morning ni Ma'am Bibs Kipugusa. Good morning tang. Ni Renisa Brigundo tang na mute nimo tang dili mi kadungog. Akong i-mute ang music kay mabiil o sikita, no? Mga higala. Good morning ni Ma'am Jessica Carpio Gregorio. Unya Ma'am Filomena Hako Salim. Good morning tang pasensya ayaw intaon kalimti akong orders Domingo. Salamat. God bless you always. Sige, salamat no sa mga manugat karong adlaw nga Domingo, mga kaigsunan. Hala sige, kita-kits ta ninyong tanan mga kahigalaan karong adlaw nga Domingo diha sa Southern Cebu. Unya mga pinangga no sa muka sa taning sige comment og kuan ay. Mga higala kining sige comment pagkataganon pag yun imong buyagon mo samot kadaghan murag ba kanang ilaga nga taligatos madlungon mugara. Mga pinaka. Ma'am Bermoyga, good morning Ma'am Bermoyga, no? Good morning ni mo dia Ma'am Bermoyga. Good morning tang karo pa jud kog mata tatang wa manggoy mamukaw. Ay, basti lang. Oy, atong sharer karon mga higala ato ning pasalamatan no ato mga Facebook live sharer matag buntag mga pinangga matag live ni Tatang mga kahigalaan mga kaigsuonan arta diri sa ato ang Facebook live sharer mga pinangga. Okay? So, goy daghan kay comment no sige comment anang legit lagi daw. Nabagoy legit nga kadaghan i-comment wa man. Kana nung walay L. Legit nga walay L. Hasul kay samo kay matabunan ang comment sa mga magpa-shoutout. Amugara lagi basta buyagon. Amugara. So pastilan mga kahigalaan, no? Aga, hala sige. Gipuno nag-comment aning iyang na ambot lang. Naon siya na mga kahigalaan. So, shout out sa tanan nga mga nag-share karon sa ato ang Facebook live. O na mga naminaw sa radio ha. Uy ha, pwede mo mutawag mga higala sa 0905-407-7269. 0905-407-7269. Una, salamat di ay sa mga nag-recommend sa to ang Facebook page, mga pinangga. Ini man ang gi-recommend niya. Sige ra ba mo kapusoy? Okay, salamat kayo ni Sir Dodong Barsubia nag-share karon sa tong Facebook Live o ni Sir Ray Gargar ni Ma'am Francisca Oliverio. Salamat kaayo Ma'am o ni Sir Ray Gargar kadaghan nag-share no ni Ma'am Salvacion Tanzo. Good morning, daghang salamat sa pag-share ni Ma'am Kimberly G. Good morning, salamat sa pag-share Ma'am Benji Timblor ni Sir Benji Timblor, sorry. Ni Sir Jolito Limbagan, Ma'am Annabel Bartolome. Good morning, salamat sa pag-share. Ma'am Rosalie Medikilio, good morning, salamat sa pag-share. O Ma'am Edith Inohaldo, no? Ma'am Edith Inohaldo, salamat sa pag-share. Okay? So, kadaghan gi-share ni Ma'am Edith Inohaldo. O ni Ma'am Ching Kagaanan, nag-share si Ma'am Ching Kagaanan. Ma'am Annabel Bartolome, salamat. O ni Ma'am Kim Rachel, mga higala, no? So, ayaw mo kalimot ha, wala ko'y Facebook group. Mga kaigsuunan. Nya, bawal na pod mo
mo chat sa mga Tatang Melchor account nga gigamit ako ang picture, no? Nang gamit ra na. Manggamitay na kuyog masira. Sige, good morning ni Ma'am Loynitz Malda. Salamat sa pag-share. Okay? Sa tanan nga mga nag-share karong buntaga, salamat kaayo ninyong tanan mga higala, mga palangga, no? Maraming salamat sa lahat na mga taga-suporta sa Tatang Melchor Jimenez page mga higala. Gaon niya mga naminaw sa radyo. Okay, kumusta man ato mga suki, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, ato mga suki nga mga tigpaminaw. Okay, morning ta. Shout out ko sa akong mga Abilia family, Kanieti family, ug Medalia family. Di man gikan. Okay? Ibutang po diin gikan haron atong mahibalan mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Sige. So di ay 223 kabuk naglantaw. Salamat kayo. Kanta na lang taanig. Sayang. Ang 090. Ay, pastilan. Sige, pwede mo matawag 0904077269 0905-407-7269, no? Pwede mo matawag diha mga palangga, no? Palangga. Ayaw ga. Ayaw ga, ayaw ga. Ayaw ko biyae ga. Sayo pa kayo sa buntaga, mo biya nakaga. Ayaw lagi ga. Kabit kong mahal, shout out sa mga Davao family watching from Kuwait. Oy ha, good morning ninyo diha. Oh, hello, good morning. Good morning, Tang. Good morning, ma'am. Kisa man ni palihog, ma'am? This is Tang. There's matalong late, Tang. Sige, kisa man. I-shout out mga taga Matalom Leyte, ma'am. Shout out ka Tang. Labi na sa kaiso nito sa punong Tang. Shout out ko, Tang. Kisa pa? Na, Tang. Wala na? Sige, salamat kayo, ha? Salamat, ma'am. Tang, mga ikong Ako lang ihatag live, ha? sige, Tang. Sige nga, shout out lang mo diha. Murag din araba ko manghatag live. Manghatag din. Ha? Mag-birthday ka rin akong anak, Tang. Mayo na lang makapansit. Pagpansit daan. Palit lagi, Tang. Unaha ang pansit, unya na ning taya. Tang. Di ba? Sakto ba ko sayop? Sakto, Tang. Sige, ma'am, unya. Salamat ka sa mong pagtawag, ha? Sige, Tang. Sige, ma'am. Good morning ninyo diya sa mga taga Matalom Leyte, no? Sa mga magpa-shoutout, pwede mong mutawag. Unya, pwede rapod mong mo-comment mga pinangga, no? Di ay tawag. Hello, good morning. Hello, Tang. Kaysa man ni palihog, ma'am. Si Pulumina ni Tom. Taga-asa. Kaming gandilin mo. Sige. I-shoutout ang mga silingan ni mo diya, ma'am. Wa kay silingan? Silingan din daghan kayo. Hinganli na tanan. Meron din ako sa lim, akong anak, si Darian, akong anak, si Erlin, Patulen sa Mindanao. Davao. Si, excuse me. Ginhawa sa. Sila tata.
sila si Lovely, basta kay naghani, ganyan ihap pa. Ha? Karon pa yung ko nimo nakatawag ba? Karon pa ko kaso yatang pagpabalonan ko nimo nga dili gyud ko ka permi, di ko ka tawag mo permi kay nagtrabaho mag madre. Nya. Asa sa Boys Town? Sa nagtrabaho ko sa Madre ba nya. Karon lang ko na uli diri sa balay sa Manglanilla nya. Timing kaayo nagkakuan ko sa imong live. Oh. Oh, mo na nga akong mata-bata ko nang magkuan man ni hagkot kay ikuan sa sakit mo na nga order ko nimo ako mutagdo ko nimo sa barili pero di ako sa Manglanilla puyo. Oh, karong kuan, karong Domingo. Domingo. Oh. Ah. Naaman tayo naga karong Lunes. Ha? Naaman ko'y naga karong umaabot adlaw nga Lunes. Asaban? Sa naga. Naga? Oh. Asaban dapit? At bang Shell Gasoline Station, eskina Paingon Toledo. Ah, sige. Dili na lang ko mo tagbo ni mo? Kung barili niya aming glanilya ka, murag layo-layo gyud, di ba? Pero tagol do pulit ko akay taga-barili manggod ko. Ay, ato na lang tagbo sa barili, taga barili mday ka. Ako dito man ko nairo sa kuan. Lasang. Diri ko na tao sa bukid. Hindi ko ka-timing mo permit mong live lagi kay kanang mong tanan tako ni mo asa ka puyo. Na ako sa balay nga walay atop. Way bongbong kay ang bongbong lawanit o niya pag-away sa asawa gisikaran napadpad ang bongbong. Nilang ng Sophia, Escorial, Rico, Manme, Samen, Lando, ako mga pagbangkod. O niya, dito sa kuan, kuan man po sila, nakapalit man po sila, imahang produkto. Dito sa barili. Nakainom po dito sa kanang Bayherb, nga, katong Tiki-tiki. Buyer billing tiki-tiki. Tiki-tiki. Anin do tayo imno na eh. Naayo ako ang sakit-sakit sa kuto-kuto. Naunsa, tempa. Kung sakit sa kuto-kuto ba, pero nung so naayo, yung kaya man nila sa piyagihang. O sa to'y ngalan ni mo, ma'am? Pilomena ako salim. Pila edad? Senior na, 74. Mao ba? Nakainom na dahil ka, og buyer billing tiki-tiki. Ay, sa dito. Kay, ni Anto, mga ko dito, kay, ni Kangkos Davao, katuig dito, nagpaminaw na ko ni mo dito, kay na ako yung lugar, pero dire, kanang, di man ko timing kaayo, kay lasing ko, hindi ka lasay, musing ba, 1 minute, dito ko ba, sa karkar. So ako dito, trabaho sa Madre, sa Superior. Nangining, ano nung siguro na ninyo diha? Mura. Kanang inihanga ni mo nga daghang ibuto din hanggang ko sa Serilos. Naakot niya nagtrabaho sa Madrid niya. Nauli ko kahapon, di anak ko sa Malaypod. Yung balik, pirmin kong balik dito kay magalang kay kusinira, dahil mag-secret dito. Una, ninyo ko ka-timing. Sige lang. Karong Domingo, kita-kits ta Pharmacy Barili. Alas 10 buntag ha. Natulan ko dito kay pagka ika-pritigot. Ikaw pa. Kuhain na imong sinakong kwarta diha. Kaya sinako, binandahan yun.
Sana all. Ang produkto mo nang gadumot yung kung asa ko mo tagbo. Ano mo na maato na ko dito. Kay akong pangimbitahon kung ako ang mga silingan dito. Akong mga pagmangkon. Oh. Mutagma po sila BK Escorial. Daghan kayo dito. Naalang ko sa merkado ang uban. Mao. Nagana kag kaliwat sa barili di ay. Oo. Dito ko mga Escorial po. Escorial. Mga corporation kayo. Na ako'y classmate sa una Escorial. Oh. Karon lahi naman ako mga classmate. Customer. Mga surags. Dito sa Manambulan Davao. Ah. Sa dito pa po nya kay na larga mapog akong anak dito nya ni uli sa ako direpod sa Cebu. Layo sa datong Davao eh. Ha? Mang nagpamilya mo dito dati sa Turel, mental. Oh. Oh, nya igor sila sa paminaw kay layo magkuno ang sa niya na pag pangkuno sa imong produkto nga putin malayo ah. Mao na. Kay put. Pertig yung layo Grabe nang layo anang Davao. Diha bitaw mi. Saag pamig Marawi ato. Oh. Oh. Ako kay dito mong kinabukiran. Kaya mga ka plite pa og 100 o sa magkabot sa mental o dili sa Turel maunay akong atong minute malit og sudan. Ug wala sudan na. Puro kamunggay. Sula og dila. Dila lay sula basta guway sudan. Sige ma'am, salamat kayo ma'am. Kita-kits ta karong adlaw nga Domingo ha. Nya kagaya tag lingaw-lingaw diha. Hala, sige. Oh. Lantawad diri sa live ha. Sige. Sige ma'am, salamat kayo ma'am ha. Sige ma'am. Okay, panahon ni nato ron. Oh. sige. Salamat ma'am. Unya. Okay mga higala. Good morning tang taga Lutupan di ay ko. Naminaw ko nimo. Gigi ni. Sige, salamat kayo ma'am Gigi di sa Lutupan. Tang morning, dili ko kasulod lantaw ko mag-live Lin mo albual. Oy ma'am Lin. Kini ma'am Lin, di gini ka kumpiyansaan, ako lang i-text nimo kay special na to ni ron. Ma'am Lin ha. Dayon ayaw lang po bagduki ma'am Lin kay musamot unya kag ka adunahan. Kaya lang saba-saba ma'am Lin ha. Dara. Hello Ate Len. Ma'am Len. Hello, morning tang. Ay good morning. Kumusta mong kuya diha? Okay ra. Kinang na ako'y gitext nimo. Alagtis ka, salamat kayo. Special na dayon. Sekreto ilang ayaw lag. Dito mo Eh, kung luminggo. ha? Dito kung luminggutan, wala lagi ka. Lagi, lagi emergency gyud na may sakit gyud akong ayay. Shout out na ko na yung mga kauban sa broadcaster na ka lang manay Tumas, ilang Rutat. Yung naman sabi mo, then, ilang cute na baby. Kita de ka. Kita mo gusto yung live, God? Gusto ka na si baby, Rini? Ikaw mo, Rini? Ako'y Rene. Rene man ako ngalan sa katong iro pa ko. Nasa nataon ako, tatang. Kanang Rene, ngalan na sa mong iro. Tapos imong six ba? Ha? Balik ko. Ano to? Asa. Ay,
O, Domingo, daghan ta Domingo. Ah, 1 million ta kabuok. wala gyud pagawas imong number no? Wala pa. Akong gipang anak to'y gihatag nako. Ang kato ding wala ka kita tong kuan 0009. 009? Oh, sa Facebook akong gipost. Video. Wala ko kita yung... Wa ka kakita. Katong 6464 katong nigawas gapon sa alas 5 ba? Wala kita na atang. Wa ka kakita. Mostly, wala kita ato. Ako ang nakuha ka to ng 565. Kato kita kato 565. O katong 646. Ano kita ato? 464 wa sa ka kita. Wala po. Katong 656 nakakita ka 656565. 565 ta. Pero siya katong ingawat ka 656. Wala kita. Akoy. Anong imong nakit anang wa pag yun mo gawas. Piyungan na imong mata basta naay numerong di mo gawas. Kung naay numero nga mo gawas, ibuka na. Sige, nakita-kits ta karon adlaw Domingo ha. Sige, ta. Ngayon ko sa kasita. Katong capsule. O sa ka-jar, pwede ra. Wala man ko kuan good. Ikaapa sa 1 jar kay kining Pwede ra magdibayran. Oh. Sige, salamat kay Ma'am Len. Salamat kay Nathan. Sige, daga salamat ni Ma'am Len di Asmual Bual mga kahigalaan no nanawag jud karon natong grabe gini si Ma'am Len no mga higala wa gini paglubad og si kuya. Way paglubad saon nga di man guni manglubad kay mga original man mga kaigsuonan no original gyud nga batasan ang ipakita ba mao nang di mo lubad lubad ako wa pug ko mo lubad kay pugay na kong naglubad ta si Gars di ay ni sa Ilihan silingan mi ni Ate Gingging diri sa barangay Ilihan nakaanha naman kos inyo tang kuyog mi ni Ate Gingging. Uy, taga Ilihan, good morning, no? Good morning Ate Gingging, good morning ni Sir Gars. Sir Gars, good morning ni mo da Sir Gars. Kabantay ko Sir Gars, murag pirmi ka minaw. Morning ta shout out ko sa ako mga lagi, pirmi ni maminaw, no? Kaya si Sir Gars ni atong Domingo ni answer ni siya atong tigmo sa radio, no? Sa 102.5 mga higala katong tigmo na to nga sayon kayo unya ang premyo 10,000 inintos pa di ay unya na ko ihatag inig moabot og 10,000 mga higala no so atangi gina ninyo kada adlaw nga Domingo alas 5 hangtod alas 6 sa gabi no atong tigmo mga higala mga pinangga tigmo agokoy ugma arata mag-asol. Atong premyo 500 pesos gasugod ta diha. No, dayon una ra ko na ihatag inig mo abot na mga pinanggag 10,000 kay pinaskuhan nako sa mga pirmi kanunay nga mga naminaw sa radyo mga higala. Sa 102.5 Isa Radio. Pinaskuhan ra na pasalamat sa kahitasan mga kaigsoon sa mga grasya nga ning abot sa atong kinabuhi mga higala atong pasalamatan tanang grasya nga moabot sa atong kinabuhi mga pinangga nang kalisod grasya gihapon na kay makat-on man ka saon nimo pagpaningkamot haron mahayahan kay kung di ka mo agi kalisod di man ka maningkamot haron mo hayahan. Kung hayahay kadaan mga pinangga dipindi na mga higala kung unsaon nimo pero lahi gyud ang tao kung mag-agi og kalisod mga higala kaysa ang masulayan pulos hayahay ginakunin yung bakakon no lahi gyud kaayo dako kay kalahian. Hello maayong buntag.
Gin Kalago ni, may buntag. Oy, Ma'am Jing Kalago, taga Bukidnon. Oo. Oh. Tang, kanang akong katong gi-order na ako. Sure ka to? Asa man na to? Nag-order mo ko sa imo nga katong one seat? Nga nagbayad na ka? Wala, eh. Oh, ayaw yung padalag bayad. Naidaghan akong kwanza ba? Nag-message ko, wala gid nimo nabasa. Ayaw pag-chat sa Facebook adto sa cellphone number 0906-2098717. Oh, diha gani. Oh, adto dito. Ayaw sa Facebook pag-message ha. Kay na impas. Daghang kalag mga kwan, kalag nga ambot lang ang kalaga basig wa ni pamisa. Oh, na. Sige, unya basin kwan. Kinang ma'am. Hoy. Order ka tingor taga Bukidnon magkano? Padala lang po tiga alarma guide dayon. Ayaw gyud nang mo chat ninyo sa Facebook dayon sa ang cellphone number po nga kong gamiton para anang mga order, mga special ninyo nga mga importante gyud kaayo. Gawas aning mag-live ko kay mo amang gini kining 2883. Oo. Dili 2883 ko ani 7269 o katong 2883. Sa radyo man to. Then ang nakakuha gyud cellphone number kining kuan, kining 717 man akong gitagawagan ron. Kuan. Kompletuha lang gyud ang ato ang katong usa ka cellphone number 0977-214-2883. Dayon, ang usa kini 0905-407-7269. Oo. Dayon, katong ako gyud nga para sa mga importante na didtong mga kontak nako, mga akong mga kauban sa buhat nga dugay na sa kalihukan. Kalihukan sa kinumpyutay. Na dito ma'am. Dayon, timan ina, ayaw gyud og reply sa mga mo-chat nimo ha? Oo. Kay basig madala na pug ka, magpadala na pug ka kwarta. Oy, nagpaabot mi ako sa imo kay nagtawag mi ako sa imo atong pizza trace pa. Pizza trace niya. Sige, paabot-abot og kuan niya. Wala man nimo mabasa ang akong chat. Ayaw mo padala padala na inyong kwarta tos mga tao nga wa mo kaila. Bisag ako pa. Di ba? Bisag mo yung tatangam na tatang. Ayaw magpadala oy. Bahala na sila diha. Ha? Awa, tika kasabi ma'am ha? Makatisting ko ng imuhang kuan. Produkto. Oo. Sige, padala lang po tika guide diha sa Bukidnon ha? Sige. Sige, naaman to yung nag-contact na ko kay mag-dealer siya diha sa Bukidnon. Sige. Okay, ako po di-plugging dire. Sige niya, salamat kayo ma'am. Dayon, o sa may atong basin mo shout out di ay ka. Shout out lang sa mga silingan. Labi na po tong akong mga anak ato sa layo. Ay tang. Wag yung ko kakuan sa atong 656 ba kay nakatulog ko. Giahak yun. Ikaw anak ko. Wag gipakdan ako anang kuan kay ako mo tong gimintin. Pakdan ako dos pag alas 5 wag ko kapatad kay nakatulog man ko. Way problema. Ayo. Way problema kay nakatulog masyag ka. Mao lagi pagmata na ko niyo ikunutan ako kung sa resulta niyo man 656 ang pertin akong mahaya. Giahak mo eh. Nakoy kanta para nimo ma'am. Ha? Nakoy kanta para nimo. Kantahan ko nimo pagmahay. Kabalo man ka ma'am. Bright gide ka ma'am. Katabang pagmahay da. Naangkon ko. Grasya gikatulgan ko. Katong 135 351 Oh. diha
Di na ako nakita ba sa paghuman nagresulta sa Ah. imuhan ng bata. Asa man? Imuhan ng bata. Bata man ang kuhan sa profile. Diin man. Kati. Ha? Kati ang ngalan. Wa, oy. Laki ba eh? Lalaki. Uy, wa, oy. Ayaw magtuog yun ang mga, sama na eh. Daghan na kayo na sila ron. Akong plano, mag-ilis na kong pangalan sa Facebook. Mag-ilis kog kuan ngalan sa Facebook. Ako ay pangalan dia kay kuan Barangon Tika. Ang iyahang nakabutan kay na naman siya nga bagdoki ni. Pagtanaw na ko, pag humana resulta, nagsikog kuan. Uy, man di ay kuan 135 o 351 sus yung 351 mo to inigawa. Yan, saon mo yan. Malas yun ko tamang. Malas yun. Tuod kag di malas. Dugay raman din sige nga kuan ba niya. Ug gawas nga numero. Imbis nga kuan di po mapatdan. Di po malas yun. Mo tuod kag di malas. Tuog malas. Ayo pag tuog di malas kay mo daog taron. Mo ka ng kuan. Sureball. Pero kanang kuan gyud basin di ay kaluyan di ay. Hagbay patang gikaloyan. Kita lang gid pa lang kita maluoy nato. Gikaloyan man ta sige kita wa lang gid tay kaluoy. Bitaw ma'am ay ma'am. Ay. Lantaw des live kay maghatag o niya ha. Sige. Sige niya para ni tanan ha. Salamat. Sige ma'am, salamat ma'am. God bless ma'am. God bless po. Good morning. Good morning. Sige, dagang salamat ng mga taga Bukidnon, mga higala. Ayaw mo reply ang mga mo chat ninyo, mga manggamitay sa kuang pangalan, mga higala. Sige lang, masira ra sila madugay. Sige, panggamit og pangalan og naong kasira ra pa na. Mga pinangga, no? Alas 6:02 na mga higala. Music sa taha. Sige.
Oras mga palangga alas 6:20 na sa buntag unya mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Akong Osbon, daghan kayong salamat sa tanan nga mga naminaw karon sa radio mga higala. Og good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Bangon, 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 bangon. Namo diha kay buntag no. Mga higala, mga pinangga, mayong buntag sayo diha kaninyo. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Og welcome mong tanan mga higala no. Ganihara mong gi-welcome. Sulod lang mo sa ako ang pultahan nga way sira. Karong adlaw nga Domingo ha, doon ako'y bagdukan og 2,500 dili ni para nako, para ni sa tanan kay balo ko nga taas ra kay ni nga pangandoy mga higala apan unsaon taman. Magini akong pangandoy sukad pa sa una mga higala nga makatabang ta. Pero wa pa man kita katabang gyud ani. So kining akong bagdukan og 2,500 para ni mga pinangga sa mga manugat mga higala sa ato ang ipahigayon nga Sal Store diha mga pinangga Southern Cebu. Nya kato mga taga Toledo dapit na ganahan mo mga kahigalaan. Pwede kayo mo join no, mo appeal mo uban sa among pagpangandoy mga kahigalaan, mga kaigsuonan. No? Okay, so kamong tanan nga mga gustong mo appeal sa akong taas kaayo nga pangandoy, taas kay glupad. May lag mo kapakapa nig mayo atong pako. No, taas kay ni panganduya, no, giingnan pa ko nga nganong kabuton man na nimong langit. Nga di man na maabot. Kay balo man ko nga di maabot ang langit apan kining akong pangandoy. Mao ni, ha? Mga higalang dugay na gid kay na kong gipangandoy nga wa pa gyud natuman. Og dugay na pug kong nangandoy mga kahigalaan nga kini matuman na mga higala, mga pinangga, no? So, papam gini matuman aw mahibal-an ni karong Domingo unsa kaha ni. Good morning ni Ma'am Sonia Payan. Good morning ni Jumil Isclaris. Good morning. Good morning sir. Mayong paglantaw diya sir. Unya ang ato lang gid ani mga higala na malipay tang tanan. Nga karong Domingo bisan mga higala guway kasiguruan ang akong taas kayo nga pangandoy wa gyud mga pinangga by porsyento nga matuman. Apan ako ning ipadayon di ko ni undangan mga higala kay ako maning pangandoy nga makatabang tas mga kaning gusto mo dawat sa atong tabang mga pinangga kay namampoy mga bisan mga pinangga ba nga kana bang nanginahanglan og tabang unya na may uban nga di sad mo dawat. Adto lang ta sa mga mudawat sa atong tabang mga higala, mga kahigalaan. Kahibalo ko nga layo ora kayo ni mga pinanggang panganduya apan sa ontaman pangandoy manis inyong tatang so waay makapugong ani mga pinangga. Ayaw gyud pugong-pugong. Kung inyong pugnan among pangandoy sama ra nga wa mo'y pangandoy sa inyong kinabuhi. Mga pinangga. So, kining akong pangandoy para sa tanan. Ini para lang sa akong kaugalingon lamang mga kahigalaan, no? Kamo, wa da mo'y pangandoy. Diba na amoy pangandoy. Huwag mo pugong ninyo anak kay pangandoy man ninyo na mga higala. Di mi mo pugong ana inyong pangandoy sa kinabuhi kay mga higala, no? Libre lang mga rap. Ako, taas kayo na akong pangandoy kay mubagdo kog 2,500 para sa mga manugat karong umaabot adlaw nga Domingo para sa mga manugat mga higala sa ako nga ipahigayon nga Sal Store mga pinangga sa kining Southern Cebu mga kahigalaan mga kaigsuonan, no? So mangandoy ta way bayad mga higala. Okay? Wa po'y mo pugong, no? Mga pinangga kay kita tanan lain-lain man tagpangandoy kinabuhi. Hala, padayon ta mga pinangga, no? Di ta papugong. Kung naay mo pugong, di gid ta papugong.
Oh, bahala na sila, mupugong na sila sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Pugngin ninyo. Kung mapugngan ba? Why makapugong mga higala, mga pinangga. Aning among pangandoy, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. No? Oh, inakog na ay mupugong. Atong iampo mga pinangga. Okay, mayong buntag sa mga taga Toledo nga mga naminaw karon, mga pinangga sa tuang Facebook Live. Salamat kaayo ninyo o ginaot nga daghang grasya mo abot sa matag usa kanato mga pinangga, no? Daghang mabulahan, daghang magmaya mga kaigsuonan, no? Daghang malipay mga pinangga, basta magpatigbabaw ang pagminahalay, paghinigugmaay mga pinangga, no? Hilabi na gid sulod sa usa ka panimalay. Mao nay giingon nga laban lang. Bahalag nagka-ipit nagmaayo. Bahalag piit na kaayo. Laban lang. Laban lang ta sa atong kinabuhi ani mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga pinangga kay wa kita kana bang di gini nato mga pinangga hunongon atong mga pangandoy sa kinabuhi kay ato ning hunongon mga kaigsuonan awa na guba mga higala atong pangandoy sa atong kinabuhi nga mga pinangga padayon lang no ang mga kinabang inyong mga maayong binuhatan di ipadayon na no mga pinangga kay di niya ipadayon sa pastilan ipadayon ayaw gid pag-ingon nga sigig pangandoy di ba mga higala sigig pangandoy mangandoy gyud mangandoy gyud kay wa manay bayad ang pagpangandoy niya wa puy makapugong sa atong mga pangandoy. Shout out ta mga higala, alas 6:28 na, shout out ta karong taod-taod unya mga pinangga, akong Osbon, akong Balikon, mapasalamaton ko sa mga katawhan nga nagpabilin diyang dapita mga higala, mga pinangga, no? Salamat kayo sa mga nagpabilin, no? Salamat kay wa gyud ko ninyo gipala sa inyong kasing-kasing. Salamat kay inyo gihapon giampingan. Ang gugma nga kaniadto giluib. Salamat kay inyong gitambalan. Ang kasing-kasing nga kaniadto gisamara. Pasti lang. Natambalan na ba ang tanan? No? Unsa pa may atong langanan, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga pinangga, no? Sa tanan nga mga naglantaw diha, shout out o sa tabaga higala ni Mami Rasol ang amin sa Tagbilaran, mga pinangga, no? Salamat kaayo ni Mami Rasol ang amin naglantaw karon diha sa Tagbilaran, ni Mami Recris Ahan Binag, no? Dagan kayong salamat, no, ni Ma'am diha. Salamat kaayo ma'am sa imuhang paglantaw diha ma'am, no? Og amping kanunay kanunay paglipay. Paglipay gid kanunay, no? Kung way mo lipay nato, maglipay tag-ato. No? Mga higala, di ta magulat nga ilat ang lipayon. Kita na mulipay sa ato mismong kaugalingon. Di ba? Kung naay dili ganahan nato, atong pasagdan. Mga pinagamagulat na lang tagkanos anak sila maganahan.
mga higala. Ato lang na silang pasagdaan kung di sila ganahan mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Basig wa na gina sila gana. Di man gina nato sila mapugngan mga higala. Oh. Bisan pag ato ng paganahan, di man ginaganahan. Musuko no na. Ato ng pugson nga maganahan, oy musuko na mga higala. Ato na lang ng pasagdan, no? So, ang mga tao nga wa kauyo nato, di gina sila kauyo nato. Besad unsaon pa na nato, di gina sila kauyo. Bisag ato pa na tingalog kalipay, tingalog gugma, tingalog na to nagpagbinahalay, di gina sila kauyo. Oh, ato na lang ng hulaton kung kanus sila makauyon. Bala mo diha. Wa milabot no kung di mo ganahan namo. Wa milabot. Oh, saon man gyud nga mao naman gini. Kami. Ako kini inyong nakita. Dili kini kalag. Wala kini magtakuban. Ako gayud gipakita ang tinuoray nakong batasan. Wa na ako gitago-taguan. Kay maora man gihapog ako ning taguan mo lutaw ra man gihapon ang kamatuoran. O na mga pinangga, no? So wa gi matago mga pinangga. Kung unsay atong batasan, mulutaw gayud ka na. Kalma lang mga higala, no? Pugni mga pinangga ang inyong kasing-kasing nga dali kaayong masuko. Aron, dili mo mahago. Ayaw mo paghago-hago. Sa mga butang nga way kapuslanan. Sa mga butang nga kadaot, no? Mga kahigalaan. Kanang mga butang nga sa atong kinabuhi di makatabang. Atong isalikway ang mga daotan. Atong higugmaon ang atong mga kaaway. Mao na mga politiko ang inyong kaatbang higugmaan na ninyo. Ewa pa siguro mao na yung makapadaog ninyo. Oh, mga higala. Hapit naman yung eleksyon. Mga higala, ayaw mo kalimot og pangampanya karong Oktubre 19. Kay sayang kayo di mo mangampanya mga pinangga pangampanya gyud, ha? Pangampanya butarig gyud ko ninyo kay kung makadaog ko wag tang na tanan ninyong problema. Kung ako'y modaog sulbad tanan ninyong problema. Di na mo magproblema. Kaya inig pangayo ninyong tabang nako, ako na siya magproblema. Bitaw eh. Lang kayo tamo saad og kanang ayaw lang gid di lang gid mo saad og kanang taas na kayo ba? Sobra na, no? Mga higala, karon di mo pakyas. Karon di mapakyas, saad lang og kanang sakto lang gud. Kanang makayas lawas. Kaya kayo ng atong saad, di makayas atong lawas. Di makayas atong kasing-kasing. Di saad ta nga motabang ta, pero ang atong kasing-kasing di matinabangon. Ara kutob sa tong huna-huna. Apay! Lami gayon. Di gyud magsaad-saad. Kay naa sa kanta, gihimo mo ang saad, haron lang paghiyasyo. Mao na mga kahigalaan, no? Di lang gyud magsaad-saad. Labi na gyud lawom kayo nga saad. Dulot sa bukog nga saad. Di gyud mo saad mga higala, no? Pwede mo saad mo yung nga. Kung inyo kong padaogon, bulsa lay agdon. Kay karon panahon sa nagpadulong ang eleksyon, lumoy kayo akong bulsa.
Dako kaayog lungag akong bulsa. Basin karong humang eleksyon, di na ni makuot. Oh, mga higala. Bayong buntag ni Ate Silly Olmela Cadabe 5, hapit na eleksyon, lami na kayo sila og smile, tamis kaayo og pahiyom. Bantay bitaw na inyong pahiyom. Mga higala, bantay lang na inyong pahiyom. Basin maunsa na inyong pahiyom. Basin on mahanaw ang inyong matamis kaayong pahiyom. Inigumans eleksyon. Hinaot nga magpadayon ng inyong ang inyong pagkamapahiyomon. Dili unta na mawagtang ang inyong pagkamapahiyomon. Basing kuto beranas pangampanya, kuto beranas eleksyon. Pagdaog wa na di naman nagyan. No, pastilan. Di na kadaog sunod eleksyon kung mauna. Oh, sige. Sige ha. Diara. Tang maayong buntag. Tagpila ang bayor baywas kaya mo anak kus panimalay ni Mami Rian Adan sa ilihan. Barato na, no? Ma'am Marlene Dagkuta, tang good morning, hatag. Hatag? Sige, hatag ta, mga higala, mga pinangga, no? Sa tanan nga mga nagalantaw karon, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, ambot og unsa ba, mga higala, ang ato lang gid ani, mga pinangga nga malipay ang tanan. Samot na kay Pasko ron, padulong Pasko, mga kaigsuonan, unya sige ta gool-gool ani, matigulang tag sayo ani. No, di gyud mag-gool-gool mga higala, mga pinangga. Ayaw gyud pugni gyud ang inyong kasing-kasing nga magulanon. Pugi inyong kaugalingon nga mag-gool. Ayaw ginagpagula mga higala. Ang inyong kasing-kasing ay pagula. Samot na karong buntag sayo, ala, no? Mangita tag mga pamaagi nga malingaw ta, malipay ta. Aron muluag atong kasing-kasing di maguol. Kalimtisa nga napusoy mo, no? Kalimtisa nga kining napildi mo. Kalimtisa ang inyong mga problema bisan sulod lang sa 5 ka minuto mga higala. Kalimtisa inyong utang 5 lang ka minuto ha. Ayo kalimti tibuok na lang jud, di lang jud bayaran kay gikalimta na ingon man stata. Oh, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, dili ha. Kalimti lang sa inyong utang 5 minutos ra. Pag uman sa 5 minutos, hinumdumi dayon. Naapay utang. Ay, pastilan mga kagalaan. Shoutout ni Vinom, shoutout ninyo diha, no? Oh, sige kalimtan sa nato nga dagko pakitag utang 5 minutos lang. Ato siyang kalimtan ang mga kasakit sa atong kinabuhi. Ato siyang kalimtan nga gipasakitan ta. Ato siyang kalimtan nga wa natahigugma. Oh, mga higala, sayon ra kaayo na. Kada bitong mga wala higugma diha. Good. Kung di mo higugmaon, mga pinangga, kamo nalay pag hinigugmaon. Ano bang mahigugmaon ka ba? Mga higala, no? Kung di sila magmahal nimo, sa untaman, no? Mahalon gyapon na sila. Mga higala, no? Oh, sige. So, sa eleksyon, walay dumtanay. Ha? Aron tanang malipay. Oh,
lahi naman rong eleksyon gud kay ang imong tao, ang ilang tao, no? Mga higala, mga pinangga. So, kung kinsa akong tao, maura kong tabangan. Kung kinsa ilang tao, maura ilang tabangan. Ingon ana, day na. Sa may kaugmaon sa mga musunod, mga pinangga. Maura gyapon. Ingon ana, ray. Tang lisod kayo ikasinabot ning uban. Lisod. Pero, mga higala, bahalag di sila kasabot, at least, mga pinangga, matabangan ug apil, mga kahigalaan. No? Mauna mga pinangga, pastila. Bansay na nato manhambag. Hey! Bansaya na gid natong manambag. Ngala. Dili ko gustong mapildi. Gusto gyud kong modao. Oh, mga pinangga, no? Okay. So, kini bang eleksyon niya di ta gustong mapildi. Maningkamot gyud, no? Mga higala, mga pinangga. Di ta gusto mapildi niya hilig gyud tag politika. Magbinuotan, di ba? Mga pinangga. So di manguntra, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, di mangaway. Di mangaway, no? Mga higala. Kay apel kag politika niya pala away kay. Mga higala. Daghan na to higala. Mo apel og politika niya. Sus pastilan Ginoo ko. Una pa mamaghot sa ilang iro. Ang ilang iro wa pa kapaghot pero ang tag-iya ni paghot na. Pwede din na. So pastilan nagtuog yun ko mga pinangga nga agoy. Tempa. Bagay kaya. Samot. So, karon mga pinangga bahin lagyan ning eleksyon kay dagan man kay nangutana nako god nga tang makadaog ka ko. Ano man? Nganong di magkakadaog? Nganong di gud kadaog? Ha? Unsa man di ay? Nang nakay mo butar nako. Oy. Ikaw di ay. Di ka mo butar nimo. No? Pastilan, mga kahigalaan. Ay pastilan. Ano ba? No? Mga higala, mga pinangga. Ikaw di ay. Mo butar magig kanimo. Ay gyud kalimot og butar nimo. Na, masirukan. No? Moyate bag masiro no na. Implaw gyud mga higala, mga pinangga, no? No. Di ba? So, ayag mo kalimot og butar ninyo. Butare gina inyong kaugalingon aron di mo masiro. Han. Mga kahigalaan. Alas 6:45 na mga higala onya
shout out mga pinangga sa tanan nga mga naglantaw karon sa ato ang Facebook Live, no? Salamat kaayo sa mga naglantaw gikan pa ganihang alas 5 hangtod karon. Salamat jud kaayo. Dayon sa eleksyon mga pinangga, dili ang pagpanaot mao'y makapadaog, no? Unsa may makapadaog mga pinangga? Kung ingon ana manggod mo apil og politika niya, sige na panaot mga higala. Usa pa may kapuslanan anang atong pagdagan nga kalinaw man unta dapat imong dalhon nganong dala nang nagkakubot noon. Kay ang kana man kung sige panaot padulong mangguna mga pinangga sa kuan gubot, no? Kay ang uban na din aman magasinabot sige panaot. Manang uban magbugno, magkinunlutay na las buhok kay mga leader, mga babae ra ba? Paupaw lang gidan haro ay makuptan. Kanang pagpanaot di gina maoy makapadaog mga kahigalaan, no? Di gina gawas og tinuod, no? Atong madunggan. Kanang daot di man na tinuod, mabita buta gitawag na siya panaot, di tinuod, panaot ra. Aron madaot ang pagkatao mga higala sa kontra. Pero sa pa may wa man, no? Way kapuslanan. So kalinaw dalon dili kagubot mga higala. Mga pinangga, no? Ang mga nanagan, open man ka nastanan. Pwede man mudagan tanan, pwede lang. Kanang sakto nas edad. Mga higala. Nya, doon na po'y kabang kaagan. So, pwede na sa tanan. Eleksyon man ka na. Di man ka na i-appoint. Elect man ka na. Diba? So, anak lang. Ang kasagaran ra ba sa kusog kayo manaot, mao'y mapildi. No? Mga higala, gawas lang dagway pastilan. Kasagaran sa manaot, mo gina mapildi. Di man gani ninyo. Lo, kisa kay nanaot. Kaya bang makadungog mo istorya ba? Kahibalo mo nga maayo kay ng tao apan ilang gipakabati. Saon man na? Daot na. Mga pinangga, no ka was tinuod. Okay ra man na kay tinuod man. Mga kaigalaan. No? Di asa good town. Relax lang good. Pila ra man ang eleksyon sa barangay. Imo mga botante, imo mga silingan, nya mabalaka ka. Nung mabalaka man ka nga, kanang imo silingan kay balom na imong batasan, bati na kay kag batasan. O nang mabalaka ka inig eleksyon kung naabay mo butar nimo, pastilan, no? Kay kung maayo lang kang tao, wa kay kabalakan oy. Ang maayong tao mosugot ra namang pinagamudaog sa dili. Nganong mahadlok man ko. Nga mudaog og sa dili mutabang man ko. Los. Ikaw na, no? O kamo mga tao, ayaw mo kagool, kaya kung di ko kadaog, mutabang gyapon kog na ako. Tawas ugwa, no? Mga higala. Nialahi ng magpakawa, ha? O kanang magpakanaa, ha? Binta na lang tong magpakanaa bisagwa, kaya makatabang pa. Pero kanang naa niya magpakawa, wag yan. Tabang, may tabang. Muna, mga pinangga, no? Mabitaw na nga ingon gyud ko nga dili kinahanglan nga ang atong pilion kanang adunahan, kanang kwartahan. Usaw man ang kwartag di ka ba mo tabang? Bahalag dili kwartahan, bahalag di adunahan basta matinabangon. Tang asa man na siya kitabang tang. Pastilan kag pagkagamay gini yung pagsalig. No? Magkakwarta ra na. Magkakita ra nagpamagi. No? Kay ang tao nga
Gustong mo tabang mangita ang ginagpagi, bahalag magkautang-utang. Ano man di ay, mabayaran naman sana. Alam pong palabi eh. Oh, mga pinangga. So, ang ato aragi diha, mga higala, sa inyong paglangsad, inyong pagdagan, malipayon mo, niya inyo gyapong gimahal ang inyong mga kaatbang, no? Mga higala, kaatbang mo, pero wala mo magkontra, nag-atbang ra. Sa politika, dili mo kontra ha, kaatbang silingan gihapon mo. O, bati kayo ng inig, pastilan. Humana ang eleksyon, mga higala, ang istorya, wa pa na human. Lo, kadaog lagi na si Kuan nga. Lo, mo na. Kung kasi mo daog, saon taman? No? Mga higala, atong tahuron. Usam di ay, atong supak-supakon. No? Atong respetuon. Kung kinsay mabutang diha, inigumans eleksyon, atong respetuon. Mga pinangga, respetaran nato. Tang, di mo respetar, kaya may kauyon. Anay. Anay bigal. Takal. Dili, no? Mga pinangga. Atong respetaran. Mga higala. Mga pinangga. Ganahan man tag sa dili. Ang importante, mo respeto ta kung kinsay mo daog. Mga pinangga. No? Mga kigalaan. Tang ako tang makadaog ka ko. Ay, ilhan na inig humag-eleksyon. Di pa na mailhan karon, di mo pa mamhuman. Kaya bitong, nidagan ka? Oh, kadaog ka ka? Oh, sa di ay ni. Nakasiguro day tani. Na kadaghan sa mga maayo nga mga tao. Adunahan pa. Buutan. Walay taong giatakan, di pa manggani makadaog. Tinuod ba? Di. Tinuod na, mga higala. No? Kay naamang gi husto, no? Naagi kana bang naagi sila gi para diha ba? Mga higala, no? Mga pinangga. Dili tanang naay kwarta sa eleksyon. Magidi ay kwartahan sa. Dili tanang adonahan sa eleksyon mo daog. Mga higala. Dili tanang mga maayo sad mo daog. Di sa tanang batig-batasan sa eleksyon mapildi. Magdepende ra gina. No? Magdepende ra gina. Mga higala. Kay kada minuto, kada segundo, ang panghitabo sa kalibutan usab-usab. Ang desisyon sa tao usab-usab. No? Ang atong huna-huna kasing-kasing usab-usab na. Salamat na lang mo kay ang kasing-kasing sa inyong banag asawa wa mausab. Nalikoy man. Niliko. Bitaw, no? Oh, di ba naamay na ingon nga, ako di ko kumubutar ana niya. Kay pati ka nagbatasan. Ay man nga, pag nagkadool ang eleksyon, wa naman, pilit naman kayo. Oh, man. Oh, di ba? Ako wa gyud ko ganahi anang tawhana. Hilom diha. Oh, hilom diha. Oh, ako lagot jud kay ko ana. Kay nangayo kog tabang gibalibaran ko. Sus, Ginoo ko. Ayaw bati kayo, no? Mga pinangga. Tabangan man tag sa dili. Wa ra gud gihapon gud. Padayon ra gyapon ta sa atong kinabuhi. No? Pati man gid nang magdumot ta, tinuod man gid na. Sumagod sa mga nagdumot na abay kalipay atong kasing-kasing wa. No?
Ako nakasulay masad ko ana nga maglagot ko. Pero mga higala, wagi kalipay imong kaugalingon. Pulo sa lang yun, suko, dumot, lagot, mura. Niya makatabang na sa atong kinabuhi. Di gina makatabang. Makasamot. No, kasamot sa kalisod. Oh, kanang pirmirat ng gasaway. Oh, pirmirat ng wa ganahi. Pastilan, Ginoo. Tabanging kalibutan, Lord. No? Pirmirat ang wa kauyon. Bisan ang atong mga officials barangay naghimo, nagdahimo. Wa gyapon, wa kita. Aba kay katarak ng matahana. Pasokdan ka tanag eyeglass. Na may mga manglibre rog eyeglass. No? Bisan ang ilang kapitan dagan kay nahimo, ilang mga konsyal dagan kay nahimo, dagan kay natabang sa barangay. Wa gyapon kita. Kay gitabunan sa kangit-ngit. Unsam nang kangit-ngit? Mga higala, kangit-ngit sa pagdumot. No? Kanang pagdumot, kalagot, maghatag ginagkangit-ngit, mga pinangga. Ngit-ngit atong kinabuhi. Mao nang ang mga tao nga nagbuhat og maayo di nato makita kay gitabunan atas kangit-ngit. Kasina. Usasad na. No? Kanang kasina mga higala. No? Kanang pagkamasinahon makadaot yun na. Ingna ko ninyong bakako. Makadaot yun na. Oh, tangwa lagi ko madaot. Ah, wa pa na. Hulata lang. Oh, no? So, mo na mga higala. Oh, wa gid, di gid na makita. Mga pinangga. Dayon ang atong kasing-kasing ingon anim guni. Ang atong kita luuran, dali mahiubos, no? Dali masakitan, makadaot man sad na. No? Dako kay epekto mga pinangga sa imong emosyonal ba nga lain ka silang batasan. Abing pabriko niya kwartahan sila ilalang kong yatak-yatakan. Ayaw payatak ko lihay. Lihay mga higala dala ang gugma, no? Mga pinangga. Lihay. Mga igsoon. Apan dalha lang gihapon ang pagminahalay, paghinigugmaay, no? Haron sa imong paglihay, malipay ka. No? Malipayon ka nga sa imong paglihay malipayon ka para sa bag-o na pod nimong sugod, no? Imong pagpadayon, mga pinangga. Di ba? Nga naramang guna. Oh, murag yung true. No? Murag yung true nga tinuod yun. Oh. Ala, 6:59 na. Daghang kay salamat ha, mga higala. Musunod na si Manoy Tomas. Mga pinangga. Salamat kayo ninyong tanan. O niya amping mus kanunay. Mga kaigalaan. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kini na lang inyong tatang Melchor. Ibilin ko kaninyo kining gabayan sa pag-alagad. Magnilumbay kita sa pagpaubos, kay bulahan ang magpaubos, kay siya ipataas. Alaot ang magpataas, kay ipaubos. Ang buutan ug manggibuhaton nga sulugoon, mobuhat bisan wala diha iyang agalon. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye! God bless. 558.